Super Typhoon Egay nga kalandfall na duha ka higayon dito sa Luzon. Inanay ng mihinay o ipaubos na lang sa typhoon category. Apan padayon ni ining pakusgon ang hanging habagat, hinungdan sa nasinating dagkong mga bao dinhi sa Kabisayan. Samtang laing low pressure area na usab ang gibantayan karon sa pag-asa na posibleng mamahimong bagyo ug musod sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga mga adlaw. Atong sayran pinaagi ni ining report. Alas 11 kagabi, inanay na nga mihinay ang Super Typhoon Egay ug ipaubos na lang kini sa typhoon category. Una kining naglandfall sa may Apari, Cagayan, alas 3:10 kaganihang kadlawon. Ug milandfall na usab kini sa ikaduhang higayon sa Dalupiri Island sa Cagayan, alas 10 kaganihang buntag. Subay niini, padayon gihapong giisa ang mga tropical wind cyclone signals sa nagkadiyang bahin sa Luzon. Samtang dinhi sa Kabisayan, tungod kay gipakusog ni Bagyong Egay ang hanging habagat, masinati ang kusog nga hangin ug dagkong mga baod. Karong adlaw, nakatala ang Pag-asa Mactan Station o Gustines o paghuro sa hangin nga moabot sa 50.4 kilometers per hour nga makahatod og mga baod nga moabot sa 3.3 meters. Hinay nga sa kusog nga pagwan usab ang masinati karong adlaw. Ug mga adlaw, gilaumang makagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Egay. Ang atong forecast scenario, no, base sa atong track and intensity forecast, expected nato magpabilin kini as typhoon category as makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility. And by that time, katong nakagawa siya sa PAR, diha na siya ma-weaken into tropical storm category. Samtang padayon usab karon nga gibantayan sa Pag-asa ang usa ka low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility nga nimutang sa sidlakang bahin sa Mindanao. Gitataw hinuon sa Pag-asa nga sa higayon nga makasulod na kini sa nasod ug mamahimong usa ka bagyo nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Egay. LPA and then mo intensify into bagyo gihapon. So strictly monitor kita diri sa gawas ng PR na posibilidad na makasulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.